Mga friends, unsa may kalainan sa balot ug sa itlog? Naay teknik mga friends kung saon pag ilan nimo kung kana siya balot na siya or itlog. Sama ani. Pinaagi sa pagpitik. Katulo. Kung balot gani ang imong pitkan, ang tingog nga mugawas ana moingon na. Kay itlog man na siya sa dak. Pero kung itlog na gani ang imong pitkan, sama ni katulo. Ang madungog nga tingog nimo ana moingon na. Sakit. Bakit mo pinitik ang itlog ko?